Dinhi sa Ephesians chapter 6 verse 13 to 14, ang iyang giingon dinhi mao kini ang atong isukol o ilaban dito sa atong mga kaaway. So Ephesians or Ephesians chapter 6 verse 13 to 14, tungod niini dad-an ninyo ang tibuok kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios aron makasukol kamo inig-abot sa dautan nga adlaw. So mao ni giingon. So aron makasukol kita, iyatang gitambangan ni Apostol Paul nga atong dalon ang tanan kahimanan nga gikan sa Dios kay ang atong kaaway maong espiritu dinhi sa kalibutan ug sa mahimo na ninyo ang tanan kamo magbarog gihapon busa barog kamo. So man iyang giingon magbarog kita, binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sinulob ang taming sa dughan nga mao ang pagkamatarong. So kung mao kani atong isukol dito sa mga kaaway. So ang pagsukol sa atong mga kaaway mao ang pagbuhat sa matarong, mao katong taming sa atong dughan nga ang atong isukol sa kaaway mao ang pagkamatarong. Busa barog kamo, binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran og sinulob ang taming sa dughan nga mao ang pagkamatarong. So og sinuloban ang inyong mga tiil sa kaandam sa pagsangyaw. So unsa ang una sa atong pagsukol sa kaaway is atong paghimo sa pagkamatarong ug ang ikaduha mao ang atong suluban atong mga tiil sa atong pagsangyaw, meaning mulakaw kita ug magsangyaw kita sa iyang pulong. Mao kana ang pagsukol sa kaaway ug magsangyaw sa maayong balita ug pakigdait, meaning sa kalinaw, peace. So ug uban ining tanan dad-an ninyo ang taming mao ang pagtuo. So sa pagiging gitambag nga ang atong kaaway atong suklan diha sa pagtuo sa atong Hesukristo nga pinaagi niini makapalong kamo sa tanang mga nagdilaab sa udyo nga mga dautan. So mao na iyang mga tambag nga atong